Ang mga amahan, hilom-hilom ra na siya usahay, pero gipangkapoy na naog diskarte sa kinabuhi. Maong usahay, dili na to mabasol og mag-shot-shot na kauban ang katrabaho. Kay usahay ginalingaw-lingaw lang nila ilang kaugalingon. Kay ang ubang bana, dili ginapahibalo sa asawa para dili pud maapil og kaguol ang ilang mga asawa. Ingana nila kapinangga ang ilang mga asawa. Pero usahay man god na ay mga bana nga halos na pud adlaw-adlaw mag-inom. Dili na magunahuna sa iyang pamilya. Unya sa kamahal sa imnonon karon, kung unta ang giinom gipalit na lang og bugas, unta walay mga anak nga matulog nga magputoy ang tiyan. Pero naay ubang bana, dili na maglingaw-lingaw kauban ang barkada o mga katrabaho kay ginauna nila nga nindot pa mouli ikabanding ang imong mga anak kay mawala gyud imuhang mga kaguol nga gibati o stress sa trabahoan. Makita lang nimo sila nga walay mga sakit, maayo ang lawas, bahala gikapoy ka pero mabaskog ra ka kung mabanding na nimo sila. Naapoy mga bana nga alingugmugan sa balay tungod kay banha ang mga anak. Kana nga bana dili sad nato mablame kay pinakalisod i-handle usahay ang mga sitwasyon. Binaog daghan kang ginahuna. Mao nang mga asawa, kumustaha permi inyong mga bana. Ug mga bana, kumustaha sa permi inyong mga asawa. Kung unsa man nga klase ang imuhang nabana karon, pasalamati gihapon siya. Bisan usahay, dili na siya masabtan. Ug dili tanang bana responsable ngadto sa iyahang pamilya. Mao nang swerte kaayo ka, wala mo gipasagdan sa imuhang bana bisan muna ng paningkamot niya.